Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kaysama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kaysama sa ulan, ginabubuang panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Mayong adlaw sa tanan. So karon nga Domingo mao ang ato ang anniversary nini nga mao nga simbahan, The Living Christian Church. Salamat ta sa Ginoo nga hantod karon naka-survive ta, nakalahutay ta ug nakapadayon ta. Like makaingon ta nga makita nato nga unsa kamatinud-anon ang Ginoo nini nga mao nga simbahan, or dili lang kay nini nga simbahan kundi dili sa tanan nga mga kadauhan sa Ginoo. Makita nato ang grasya o pabor sa Ginoo nga iyang gi-extend sa matag usa kanato.
Now nini nga orasa padayon ta nga magtuon, padayon ta nga maghisgot sa pulong sa Ginoo. Ang ato nga passage nga makita or ato nga paghisgutan karon na makita sa Deuteronomio. Again, Deuteronomio kapitulo 31 versikulo 7 hangtod sa 8. Kung doon na mo yung mga Biblia, again pwede ninyo nga ma-open. At the same time pwede mo nga magsunod samtang magbasa ko pinagi sa inyong mga mata. Nagingon ang pulong sa Ginoo sa versikulo 7. Unya gipatawag ni Moses si Joshua ug giingnan niya atubangan sa daghang Israelita. Pagmalig-on ug pagmaisugon inig pangulo mo niining katawhan ngadto sa yuta nga gisaad sa Ginoo nga iya ihatag sa inyong mga katigulangan. Tabangi sila sa pagpanag-iya niini. Tultulan ug ubanan ka sa Ginoo. Dili kaniya biyaan o talikdan busa ayaw kahadlok. Ang Dios nagpanalangin ang daan siyang pulong duko tong ulo magampo ta. Ginoong Dios nga gamhanan dalaygong ka nini nga adlaw orasa sa mga kinabuhi. Salamat nga diin ikaw maayo sa matag usa. Salamat kay Ginoo nga hantod karon like buhi pa mi baskog pa among panglawas. Doon na pa mi higayon nga makaalagad kanimo. Hatag og panahon sa pag-atuon, pagpaminaw sa imong mga pulong. Lord, tuguti nga imong balang Espiritu Santo may magapamuhat sa matag usa namo karon, mag-illuminate sa matag usa kanamo nga among masabtan ang imong pulong ug labaw sa tanan ma-apply sa mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Amo ning isalig kanimo among nahabilin nga mga oras karon sa pangalan ni Hesus. Amen. Okay. So, kini nga mao nga passage si atong nahibal-an nga si Moses siya ang pangulo or siya ang leader sa mga Israelita or siya ang gitawag sa Ginoo aron pagpagawa sa mga Israelita gikan sa Ehipto. Og during niini nga panahon sa ato nga mensahe or sa ato nga passage nga gibasa is si Moses kay like tiguang na nasa panauhigon nga 120 or 120 years old. Og makita nato sa versikulo 7 nga si Moses iyang gipatawag si Joshua nga diin si Joshua maoy giingnan ni Moses ang iyang katungod ingon nga leader iyang gipasa ngadto kan Joshua. Tungod kay si Moses nini nga higayon is dili na siya allowed nga mo enter ngadto sa gipromise sa Ginoo nga promised land dito sa Kanaan. Like unsa man day ang nahitabo ni Moses nganong dili man siya makapadayon pag-adto sa gisaad sa Ginoo nga lugar nga mao ang Kanaan. Tungod kay si Moses nakadisobey sa sugo sa Ginoo. Niadto nga panahon ang sugo sa Ginoo samtang si Moses naglead sa mga Israelites is ang sugo sa Ginoo nga sultihan ang bato nga mag-provide og tubig, mag-provide tungod kay ang mga Israelita giuhaw na pagayo. Og ang gibuhat ni Moses wala niya gisultihan ang mao nga bato nga mohatag og tubig. Hinuon ang iyang gihimo iya nga giduslak sa iya nga sungkod ang mao nga bato sa kaduha nga higayon. Og tuod man nihatag og tubig ang maong bato og nakainom ang mga Israelita. So kato nga higayon like sa mao nga gibuhat o sa mao nga pagdisobey ni Moses sa sugo sa Ginoo is mao hinungdan nga wala na siya makapadayon o dili na siya makaadto sa promised land. O kana tungod kay dili naman siya makadayon is dili na siya makalead sa mga Israelita ngadto sa promised land. So ang nahitabo si Joshua is iyang giingnan. Nakigstorya siya kan Joshua nga si Joshua ang iya nga himuon nga maoy mag-lead sa mga Israelita ngadto sa promised land. Og kana makita nato sa maong pag sulti ni Moses ngadto kang Joshua og iya usab nga gidasig si Joshua.
Gingnan siya nga ikaw ang mag-lead sa mga Israelita padulong ngadto sa Promised Land. O gingnan siya nga sa imuhang nga pag-adto or sa inyohang nga pag-adto sa imuhang pag-lead sa mga katawhan sa mga Israelita ngadto sa lugar nga gisaad sa Ginoo, ikaw baya pag maisugon o pagmalig-on. Ug mao kana ang pagdasig ni Moses ngadto kang Joshua tungod kay nganuman sa ilaha nga pag-adto sa lugar nga gisaad sa Ginoo, like dili sayon or dili kanang hayahay ang ilang pag-adto. Hinuon ang ilaha nga baktas or sa ilaha nga paglakaw padulong ngadto sa Promised Land, makasinati sila og like mga babag or doon na sila mga maagian nga mga kontra sa ilaha nga pag-adto. Ug mao na nga gidasig ni Moses si Joshua nga magmalig-on siya, ingon nga pangulo, ingon nga leader, magmaisugon. Dili isog nga kanang isog mangaway ha, kanang manumbag. Like naa si kanang Joshua o kanang fighting spirit nga taliwala sa maagian nila, like mupadayon, mulahutay, mubarog nga malig-on, ingon ana. Ug kana mao ang pagdasig ni Moses ngadto kang Joshua. Nganong gidasig man ni Moses si Joshua sa mao nga pulong nga magmalig-on og magmaisugon. Ug dunay tulak ko butang atong makita sa ato nga mensahe karon, sa ato nga passage karon, nga diin nganong si Joshua mahimo man nga magmalig-on og magmaisugon sa iyahang nga pagpangulo, sa iyahang pag-lead sa katawhan padulong sa Promised Land. Tungod kay dunay pipila ka mga butang nga mahimo nga saligan ni Joshua, mahimo nga himuon niya nga iya nga tan-awon nga diin maoy maghatag niyag source sa kusog, may maghatag niyag source sa kalig-on sa pagpadayon. Nga din una nga butang atong makita diha sa bersikulo 8 nga ang Dios magtultol kanimo. So giingnan ni Moses si Joshua nga ang Ginoo magtultol kanimo. But pasabot nga sa mao nga pagdasig ni Moses ngadto kang Joshua nga magmalig-on ka og magmaisugon tungod kay nganuman ang Dios maoy mag-una kanimo. Mao ni ang una nga butang nga atong makita nga ang Dios maoy mag-una sa mga Israelita, mag-una ni Joshua sa iyahang pagpangulo sa mga katawhan. Nga din mahimo nga si Joshua nga magmalig-on tungod kay iya nga dapat nga hibalan nga sa maong nga pagpangulo niya ang Dios may mag-una kanila. Ang Dios mag-una sa iyahang mga plano. Ang Dios may mag-una sa ilang pag-adtuan, sa ilang pagalakwan. Nga but pasabot nga ang Dios may mag-andam sa ilahang nga dalan. Nga atong makita sa kinabuhi ni Joshua nga maoy gibinlan or maoy gihatagan sa katungod sa pagdumala sa mga Israelita, nga diin si Joshua dapat siya nga magmalig-on, dapat siya nga magmaisugon tungod kay nganuman like kabalo si Moses nga dili lalim ang pagdumala sa daghan nga mga katawhan. Dili sayon nga nagkalain-lain nga mga kinaiya ang dalhon ni Joshua na ay siguro digid mahitabo nga walay musupak na agid na ay makaingon kita nga na ay buutan at the same time na apoy medyo mo kanang sibagamay. Ug kana sa mao nga pagpangulo ni Joshua sa mga Israelita nga diin giingnan siya nga magmalig-on ug magmaisugon tungod kay nganuman ang Dios may mag-una kanimo, ang Dios may mag-una kaninyo, ang Dios mag-andam sa dalan nga inyong pagalakwan. Nga itong makita nga sa kinabuhi ni Joshua nga mahimo siya nga diin iya nga hibawaan nga sa mao nga pagpangulo niya sa iya nga paglid sa daghan nga mga tao nga diin ang Ginoo may nag-una kanila.
ug sa diha nga ibutang na sa hunahuna ug kasing-kasing ni Joshua nga ang Dios mo'y nag-una kanila, ang Dios mo'y mag-una sa iyang mga plano, sa iyang mga desisyon. Like kana maghatag og kalig-on og kusog, maghatag og kaisog ni Joshua sa pagpadayon hangtod nga maabot sila sa promised land. Nga diin kung ato nga lantawon kung sa kinabuhi ni Joshua o sa mga Israelita, kung ato nga i-relate sa ato ang matagos sa kinabuhi, ingon nga makristohanon, like kita, like duna usab kita gilauman nga gisaad sa Ginoo. Like ang Dios nag-promise sa mga katigulangan ni Moses nga ang mga Israelita iya nga paadtoon sa lugar sa Kanaan. Tungod kay nga naman, unsa man din na ang promised land, unsa man din naa dito sa Kanaan. Like, makita nato nga, kana nga ang lugar sa Kanaan, ambudansya na diha. Like, abundant kayo og mga pagkaon. Like, kung sa mga mananap, na ay mga tambok ayo nga mga sagbot, o mga prutas, ingon ana. O kana nga lugar is nindot kaayo nga lugar, nga diin mo'y paadtuan sa Ginoo sa iyang nga katawhan. Ug sa ato ang matagos sa kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon, like do na tay gilauman nga saad sa Ginoo. Unsa man nga maong saad sa Ginoo nga inigabot sa panahon makauban ta niya ngadto sa langit nga iyang giandam sa tanan nga motuo kaniya. Ug sa matagosan nato, samtang nagpaabot ang sa kana nga mao nga panahon sa atong matagos sa kinabuhi, sa diha nga padayon ta nga naga alagad sa Ginoo, samtang wala pa na niabot nga mao nga panahon nga sama sa pagdasig ni Moses ngadto kang Joshua nga magmalig-on usab ta. Nga sa mao nga pagdasig ni Moses ngadto kang Joshua nga sa ato asab nga matagos sa kinabuhi, sa ato nga pag-alagad sa Ginoo, sa ato nga pagpadayon sa paglakaw, ingon nga katawhan sa Ginoo, ingon nga alagad sa Ginoo, ingon nga duna tay gikuptan nga saad sa Ginoo, mahimo ta nga magmaisugon usab, mahimo ta nga magmailig-on usab. Tungod kay nganuman sa dihang wala na ni sa atong kasing-kasing ang kaisog, wala na ni sa atong kasing-kasing ang kainit diha sa pag-alagad sa Ginoo. Possible nga mo give up ta, possible nga mo surrender ta. Ug mao na ang pulong sa Ginoo nagdasig sa mga katawhan niya dito sa mga Israelita, ug bisan sa matagos sa nato kanabuhi nga pwede nato nga maaplikar nga mao nga pagdasig nga magmalig-on ta og magmaisugon. Tungod kay nganuman kana nga maong butang nga gi sulti sa pulong sa Ginoo, maghimo nato nga makapadayon ta, makalahutay ta. Ug kay kaduha nga butang nga gisulti ni Moses ngadto kang Joshua, nga dili lang kay ang Ginoo may magtultol kanila o mag-una sa ilahang nga dalan, ikaduha ang Ginoo mag-uban kanila. Dili lang kay mag-una ang Ginoo kanila, hinuon ang Dios usab mag-uban kanila sa ilahang nga paglakaw padulong sa promised land. But pasabot nga si Moses ingon nga pangulo, dili siya mag-inusara sa iya nga paglid sa katawhan. Hinuon naa si kauban ug ang iyang kauban mao ang Dios. Nga diin mao'y iyang saligan, mao'y kuhaan niya kusog, mao'y kuhaan niya kadasig sa pagpangulo sa daghan nga mga katawhan. Tungod kay man nga numan ang Dios mao ang source sa tanan, ang Dios mao ay tinubdan sa tanan, ang tanan nga kakulangon ni Moses, ang tanan nga kakulangon ni Joshua naa ni Ginoong Hesus. Ug kana usa ka pagdasig ni Moses ngadto kang Joshua nga padayon, pagmalig-on, pagmaisugon tungod kay nganuman kauban ang Dios ninyo. Kauban siya sa inyo nga paglakaw hantod ngadto sa lugar nga iyang gisaad. Ug kana makita nato sa maong kinabuhi ni Joshua nga sa diha nga diin naa niya ang naa siyang kasing-kasing nga dunas mahimo siya nga magmalig-on ug magmaisugon tungod kay nganuman dunas siya gisaligan o dunas siya saligan diha sa iyang nga pagpangulo ug ang iyang saligan mao ang Dios.
Tungod kay nganuman ang Dios saksita nga gamhanan ang Ginoo, kaya niya nga buhaton ang tanan according sa iya nga kabubuton. Ug kana sa ilahang nga paglakaw, sa ilahang pagadto sa lugar nga gisaad sa Ginoo, nga magmalig-on si Joshua, tungod kay nganuman ubanan siya sa Ginoo, mahimo sila nga magmalampuson, mahimo sila nga makaabot sa lugar nga gisaad sa Ginoo, tungod kay nganuman kauban nila ang Dios, ubanan sila sa Ginoo. Sa ato sab nga matag usa kinabuhi karon nga generation, sa ato ang siguro dili man pareha nila ni Moses, nila ni Joshua, nga unsa nga kalisod nga ilang nasinati sa ilahang paglakaw padulong ngadto sa lugar nga gisaad sa Ginoo. Like naka-encounter sila og mga kontra nga ilang nga gi-fight. Siguro sa atong kinabuhi, ingon nga mga Kristohanon sa karon nga henerasyon, sa ato nga padayon nga pag-alagad sa Ginoo, sa ato ang padayon nga pagkupot sa saad sa Ginoo, makasinati ta og mga persecution, mga struggles, mga problema or anxiety, or like pinaka-worst, maabot ta sa punto nga ma-depressed ta, or bisan unsa nga mga negative nga situation nga atong magian, ingon nga Kristohanon. But always natong hinumduman nga sa ato nga pag-fight nini nga maong battle sa atong kinabuhi, wala ta na ginusara, kauban nato ang gamhanang Dios, kauban nato ang buhi nga Dios. Sa diha nga mahimo ta nga magmalig-on ug magmaisugon, ug ang ato nga pagsalig, ang ato nga pagtuo ibutang nato ngadto sa atong buhi nga Dios, kana maghatag nato nga kita makapadayon, kita mahimo nga makabaton og kadaugan diha atubangan sa Ginoo. Ug ikatulo nga butang nga makita nato sa ato nga passage sa bersikulo 8 gihapon, sabi ang Dios dili niya talikdan o biyaan sila Joshua. Ug mao na ang pagdasig ni Moses ngadto kang Joshua, nga pagmalig-on o pagmaisugon kay dili kamo niya biyaan ni talikdan. Ug kana makita nato nga diin but pasabot nga sa ilaha nga pag adto sa lugar nga gisaad sa Ginoo, nga diin hinumduman ni Joshua, hinumduman niya iya nga idasig usab sa mga Israelita nga sa ilaha nga paglakaw do lisod, do makaagi silang mga kalisdanan, makaagi silang mga kontra nga ilang ma-fight, ug hinumduman nila nga dapat butang nila silang maunahon kasing-kasing nga ang Dios mag-uban kanila, tultulan sila sa Ginoo, dili sila biyaan ni talikdan. Ug kana sa mao nga pagdasig ni Moses ngadto kang Joshua, nga mahimo siya nga dunay kalig-on diha sa iyang kasing-kasing, diha sa iyang kinabuhi, dunay sa kusog nga mulid sa mga katawhan hantod nga maabot sila sa promised land. Ug hinumduman niya nga dili siya biyaan, dili sila talikdan sa Ginoo, hantod nga sila maabot nga diin kana usa kanindot nga saad sa Ginoo ngadto sa kinabuhi ni Moses ug ngadto sa kinabuhi ni Joshua ug sa iyang katawhan nga mga Israelita, nga hantod nga sila makaabot sa promised land, dili sila pasagdan sa Ginoo, ubanan sila sa Ginoo, dili sila talikdan sa Ginoo, dili sila biyaan sa Ginoo, dili sila maginusara sa pagfight sa ilaha nga magian nga mga kalisdanan. Hinuon ang Dios kauban nila aron sa pagsulbad, aron sila makalatas, aron sila makaabot sa lugar nga gisaad sa Ginoo. Nato nga mga Kristohanon ini nga mao nga mga igsuon sa pagtuo, nga mahimo usab ta nga magmaisugon, mahimo usab ta nga magmalig-on, tungod kay ngano man dili usab ta pasagdan sa Ginoo, dili usab ta niya talikdan. Nga diin ang ato lang kanunay nga himuon nga kanunay nato sundon ang kabubuton sa Ginoo, unsa man ang sugo sa Ginoo, unsa man ang kabubuton sa Ginoo, nga din kanunay natong paminawon, kanunay natong buhaton kung unsa man ang makapalipay sa Ginoo. Nga diin sa ato nga matag sa kinabuhi, the more ta nga
mo follow or mo obey sa kabubuton sa Ginoo, the more ta nga mahimo nga masuod closer ngadto sa Ginoo, ug the more ta nga makabaton og kalig-on og kaisog nga mobarog taliwala sa mga bati nga atong masinati samtang nagpadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo ug hangtod nga maabot ang panahon nga makauban nato si Ginoong Hesus. Again, balik ko nako, the more ta nga mo-obey sa kabubuton sa Ginoo, the more ta nga makabaton og suod nga relasyon sa Ginoo, ug the more ta nga dunay kalig-on ug kusog sa paglahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Atong iduko tungulo magampo ta. O Dios nga gamhanan, dalaygong ka Ginoo nining orasa. Salamat kay Ginoo sa imong pulong. Salamat kay Ginoo sa imuha nga pagkagamhanan, sa imuhang pagkamatinud-anon, sa imuhang pagkamaayo ngadto sa imong mga kaliwatan Ginoo, sa imong katawhan Ginoo, sa mga Israelita Ginoo, sa imuhang mga alagad Ginoo ni Moses, ni Joshua. Salamat kay Ginoo nga diin hangtod karon Ginoo ang imuha nga saad, ang imuha nga pagkamaayo, ang imuha nga pulong o Dios nga magmalig-on ug magmaisugon tungod kay naa ka magtultol, naa ka maguban, naa ka dili mo biya nimo talikod ngadto kanila Ginoo, ug amo usab nga maklaim sa amo ang matag usa kinabuhi karon sa amo panahon karon, ingon nga makistuhanon Ginoo nga makaingon usab kami nga sa amo nga pag-alagad diha kanimo nga matinud-anon, mahimo usab kami mga magmalig-on, magmaisugon tungod kay ngano man kauban ka namo, imo ming giyahan, ikaw mag-una sa among mga desisyon, sa among mga plano, o dili nimo pasagdan ni talikdan nga maginusara sa mua nga pag-fight nini nga mao nga kinabuhi. Lord, salamat. Thank you Holy Spirit sa imong kanunay nga pag-uban kanamo, sa imong kanunay nga paggiya kanamo, sa imong conviction nga mabuhaton namo ang kabubuton ni Ginoong Hesus. Continue to bless Ginoo ang matag usa nga nakadungog karon sa imong pulong. Salamat sa kanunay. Tungog himaya kanimo lamang sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo.